Mga igsoon, nindot kayo sa ato ang pagwali sa pulong sa Dios nga wa gyud tay specific religion nga ato ang dalon. Dili ang ato ang religion, ang atong sikta, atong grupo, may atong ibandilyo sa mga tao. Mas nindot kung tinuod man ang imuhang religion, imuhang sikta, aw ibandilyo si Jesus. Ayaw ng imuhang religion may ibandilyo. Si Jesus ang atong ibandilyo sa mga tao. Kaya nga naman, wa man musugo ang Dios nga ibandilyo ang ato ang pundok. Ang ibandilyo diya, ang gisugo diya nga iwali nato si Jesus, no? Ug asa karon nga pundok diya, iwali si Jesus, di ba? Dili na importante karon ang pag-indiganay. Dili importante karon panahon na nga magsigit ta og kumparahay sa mo'y tinuod inyo sayop na dili na importante. Dili importante na mo gamit pa ta mga history. Sus kadaghan ang mga history, mga ide, unsa pa to mga busy, mga unsa pa na mga tuiga ng kinsay una. Sige taglalisanay diya, sige tang bandilyo sa ato ang religion. E nasipya ta nga ang sugo sa Ginoo si Jesus ang dapat ibandilyo sa mga tao. So salamat o God bless.